Mga kaigsunan, mga hinigugma diha ni Kristo. Karong buntaga, Season 2, Segment 11, ang atong topic, Vocation, an Invitation to Love. Naglabay nga mga segment, labi na naglabay nga duha ka segments, nagpamalandong kita bahin sa kinabuhi sa pari and consecrated persons. Karong buntaga, magpamalandong kita sa gitawag vocation. Usahay, normal nga panguna-una, maingon nga vocation, ang atong reference, doon na sa vocation, pare, or consecrated persons. Pero karon gusto nato nga hatagan og mas dako nga pagtan-aw kining pulong vocation. Ay ang kamatuoran, ang pulong nga vocation is a term given to God's invitation to love, to holiness, and to mission. Siyempre, sa atong mga pamalandong naglabay nga segment, vocation sa pagkapari and religious life. Pero karon makaingon kita, we can expand this bisan pa, vocation to be married or to single life. Ang akong unang gusto nato pamalandungan ang dynamics niini. Uno sa tanang vocation kung naunaon, bunga sa atong pagsabot nga gihigugma kita sa Dios. Ug sa atong gugma sa Dios, sayang tawag no to follow Jesus. Some would follow Jesus in the religious life, but others in the way Jesus would live, as an ordinary person, we might say. Mga hinigugma, duha ka dynamics ang angay nato pamalandungan. Una, importante whether religious or married person ang atong personal relationship with God. Matod pa, life of communion. Life of communion. Sa Tagalog pa, buhay na pagpakabanal. Meaning, sa pagtudlo ni Jesus, He is like the vine and we are the branches. Konektado kita niya. Konektado kita sa iyang kinabuhi. And so, kung sayran nato nga gitawag kita to a life of communion, a life of holiness, a life of grace. Diha kita sa grasya sa Dios, unta paningkamutan nato kini. And then, if we are filled with the love of the Lord, pare man or lay person, kining gugma sa Dios, mao'y hinungdan sa atong relationship, sa atong serbisyo, o sa atong kaigsuunan. Importante kini. Kaya kung pananglit o sa ka-religious nga kulang ang gugma sa Dios, ang iyang serbisyo, dili eksakto. It is only when we can claim we love Jesus, we accept the love of Jesus, nga makaingon kita ang atong serbisyo is a response to the love of the Lord. Mo gihapon in married persons. Matod pa ni Pope Benedict, aron ang bana o asawa makahigugma o tangkod, faithful love sa kada tagsa, they should draw strength. They should get love from the source of love. Wailain kundi ang Dios. It's like kung ang atong glass empty,
we should draw from the source, from the picture of love nga mao ang Dios. Put love into our hearts from the love of the Lord. Mga hinigugma, mao kini ang angin atong pamalandungan. That's why even with Peter, no, makaingon kita, pagpakita ni Jesus sa mga apostoles, suman siya mabanhaw. Ang iyang unang pangutana kay Peter, Peter, do you love me? Nga naman, no? Sayad man si Jesus sa kaluya ni Peter. Peter denied Jesus. Pero ang importante pangutana, do you love me? Only when Peter said, yes, Lord, you know that I love you, can this time Jesus will say, feed my sheep. Ayaw pakana ang akong sheep kung wa mako gahigugma. It is not true love. Tingali ang imo ipakaon, dili maayo. But if you love me, then only then can I entrust my sheep to you. Mao gihapon unta ang atong pangandoy, ang atong gilauman sa tanan natong dealings sa kada tagsa. That what we do is a sign, is a fruit of the love of the Lord. I feel inspired, no, sa mga mag-asawa that because close sila sa Ginoo, then they can make sacrifices for those they love. I remember mag-asawa, ang iyang partner nagmasakit. No? How the other partner sacrificed in the name of love. I remember manag-igsuon, even now, no, as I talk, I remember an elder sister nga gipaskwela niya iyang younger sister. Then, kay mano-graduate naman, I was saying, unta, pag nag-graduate imo igsuon, tabangan ka man niya, no, nga makahuman sa imong pag-eskwela. Natod pa man sa iyang sister, bahala na senyor, ako nalipay lamang nga nakatabang ko niya, no. What an altruistic love, no? Pero ako natuo, the younger sister will eventually help her, no? Pero kining pagbuhat og maayo, dili gid ang nagpaabot kita og reward og repayment, no? But because of the love of the Lord, mao kini. No? The idea of because we love the Lord, communion, then we can do good work, mission. Unta, mao kini ang atong pagtanaw sa vocation. We're filled with the love of the Lord, and because of that, we reach out to others in the name of love. God bless you all.